Mga igsoon, siguro tagsa-tagsa kanato nakasinati na siguro kung unsay imong bation, kung ugaling mawagtangan ka. Labi na gayud kung ang nawagtang dako nga kantidad. O siguro usa ka butang nga adunay sentimental values nimo. Unsa ka ang imong bation? Siguro sakit o guol kaayo ang imong bation. Apan unsa ka kadako ang imong kalipay kung ugaling ang imong nawagtang nga butang nakit-an. Siguro dili matugkad ang imong kalipay o pagpasalamat nga nakaplagan ang nawala mo nga butang. Mga igsoon, susama usab kini siguro nga kalipay. O siguro mas labaw pa siguro kung usa sa mga sakop sa inyong pamilya, imo ba sigurong asawa, bana, anak ba siya o imo ba igsuon nga makaingon kita nga naghatag og dakong problema sa pamilya o kaha nasulod siya sa usa ka dawtang bisyo o naghatag og dakong kauwaw o kasambok o kagubot sa inyong pagpuyo. Unya sa wala lang nimo damha nagpakita og hinay-hinay siya nga nagbag-o. Naghinulsol sa iyang mga gibuhat ug nagsugod pagpuyo sa pagbinutan. Unsa ka ang imong bation kung ingon niini? Dili siguro masukod ang atong kalipay. Kung malipay kita kung usa sa atong sakop sa pamilya magbag-o, mas malipay pa siguro ang Diyos kay kanato. Mga igsoon, ang kalipay sa bag-o, sa pagbag-o sa usa ka sakop sa atong pamilya, mo'y usab kadako nga kalipay sa Dios. O kini mao ang mensahe nga gipadayag karon sa ato mga pagbasa niining ikakawaag upat nga Domingo sa tuig sa simbahan. Diha sa atong unang pagbasa gikan sa libro sa Exodo, atong nabatian ang Ginoo nasuko pag-ayo sa iyang makatawhan nga iyang giluwas diha sa pagkaulipon sa mga Ehipto. O karon mismo ang iyang katawhan mitipas sa dalan nga iyang palaktan ug naghimo hinuon sila og ilang Diyos. Busa sa kalagot sa Diyos, nakahukom siya nga iyang laglagon ang iyang katawhan. Apan si Moises nangaliyo po sa Ginoo o naghangyo siya nga dili unta niya ipadayon ang iyang plano. Ug tungod niini sa pangamuyo ni Moises wala madayon ang plano sa Diyos sa paglaglag kanila. Ginaingon, God hate the sin, but not the sinners. Dali ra kaayo maluoy ug mopasaylo ang Diyos sa mga makasasala nga naghinulsol. Ug mao kini karon ang gipamatud-an sa ebanghelyo nga atong gibasa karon. Sa diin si Jesus nagsaysay og tulo ka sambingay mahitungod sa nawala nga karnero, nawala nga salapi ug ang nawala nga anak. Iya kining gisaysay tungod kay nagbagulbol ang mga Parisiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod
nga siya nakigsalo o siya nakiguban sa mga makasasala. So dili sila ka dawat nga si Jesus kauban nini mga tawhana. Busa gisugilo ni Jesus kining sambingay. Ang tulo ka sambingay nagpadayag og usak kanindot kayong pagtulunan nga ang tagsa-tagsa kanato are uniquely precious to God. No matter how sinful we are, how small we are, or insignificant we are important in the eyes of God. Kini tungod kay kita gibuhat sa Dios sa iyang larawan o kaparihan. God cannot destroy sa tao nga iyang gibuhat, gigugma. Apan ang nakasubo lang kaayo nga pamalandungan mga igsuon, tungod kay gihatagan sa Dios ang tao o kagawasan, giabusar kini sa tao o gihimo sama sa gihimo sa mga Israelitas. O kini mao ang naguba sa plano sa Ginoo. Apan bisan pa sa gibuhat sa tao, sayod kita wala kayod kini pasagdi sa Dios ang tao. Sama sa unang sambingay, mahitungod sa nawala nga karnero, iya gayod gipangita ang naisalaag niya nga mga karnero. O iya kini nga dihang iya kini nga naplagan, dako kaayo ang iyang kalipay. Gani nagkumbira siya. O dili lang ni siya mahimo, o dili lang siya muhunong hangtod iya gayod nga makaplagan. Bisan ang usa ka gamay kaayo nga butang nga nawala sama sa usa ka dako. Kay kini para sa Dios, in front of God, there are no small and great values. Ang tanan alang sa Dios importante. Mga igsuon, ang ikatulong nga sambingay mahitungod sa nawala nga anak, may istorya usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kita ba ang manghod o kita ba ang maguwang? Kini nagilagway kanato kung unsa ang atong Dios Amahan, nga siya usa ka mahigugmaon kaayo, nga siya usa ka maluluyon kaayo, nga ang Diyos Amahan mapasayloon kaayo. Walay bisan asa nga bahin sa Biblia nga makaingon kita nga makadescribe sa hingpit mahitungod sa Diyos Amahan. Gawas sa atong gibasa karon, nakita nato kung unsa kadako ang gugma sa Amahan sa iyang mga anak. Bisan pa sa gibuhat sa iyang mga anak, ang Amahan nagpabilin gihapon nga mahigugmaon. Kay kini mauman ang iya nagipangandoy. Bisan tuod ang iyang anak nga manghod, misaway kaniya. Wala tang gihapon niya kini isalikway. Mga igsuon, sa ako nang giingon, kini may kalabutan sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Siguro kung pangutanon kita, asa man kita niining duha, ang manghod ba o ang magulang ba? O kasagaran, daghan ka nato siguro mingon, kita mao ang manghod, kay siya ang makasasala. Usahay pagtanaw nato, kita ang makasasala. Apan sa tinuray mga igsuon, kung atong tanawon, ang manghod
naghinulso siya o mibalik siya sa imahan. Ingon ba kita ni ini sama-samang hud? Kung ato kayo tinuoron sa pagpamalandong, daghan ka nato nga isama sa magulang nga anak, nga dili makadawat o dili makapasaylo sa iyang igsuon nga nakasala. Subo lang kayong pamalandungon nga siya unta nga anaa kanunay sa balay sa iyang amahan, maunahin noon ang anaa sa gawas. Wala siya makasulod sa katapusan sa balay samahan, tungod kay nagdumili siya sa pagdawat sa gibuhat sa igsuon o gani sa iyang amahan. Gani iya pagani nga gikwintahan ang iyang amahan. Iya pagani nga gibuy-buy ang iyang amahan sa iya mga gibuhat. Mga igsuon, si Pope Francis niingon siya, ang ebanghelyo nga atong gibasa karon nagpadayag kini sa hingpit nga kalipay. Kung mapainobsanon kita mobalik sa amahan o magpapasaylo sa atong isikataw. Kini ang pinakaunod sa ebanghelyo o sa atong pagtuo. Maubitaw mga igsuon hinaot nining santos nga misa. Atong pangayoon sa Ginoo nga unta iya kitang lamdagan. Nga unta makaamgo kita, nga kita nanginanglan sa Dios, nga kita makasasala, o unta kita mapanabsunon sama sa manghud, nga mobalik ngadto sa mahan. Aron sa ingon niini, madawat nato ang tinuoray nga kaluoy pasaylo sa Dios. O sa ingon, dili lang kita ang malipay, kundi malipay usab ang atong mga pamilya, labi ng Diyos kung kita magbag-o sa atong kinabuhi. Atong pangayoon ining santos nga misa nga unta, hatagan kita sa ingon nga grasya. Palihog manindog. Karon mga igsoon, ipadayag ta ang atong